Minghapon, mauni ang ebanghelyo karong adlawa, Martes. Mga igsuon, mas importante manuon sa mga Pariseo ang balaod sa tao kaysa sa mga panglangit nga mga batasan. Manghunaw gyud before mukaon. Okay ra na for the sake of hygiene. Pero kung muingon na gani sila, nakasala na ka, kay wala ka ng hunaw, hugaw ang misulod sa imong baba, that's the time si Kristo niingon, no. Dili ang musulod mo ay makapahugaw, kun dili ang mugawas gikan sa atong baba. Pagpamalikas, pagpaubos, pagpangdaot. Mga igsuon, maunang gigamit niya ang gisulti ni Propeta Isayas diri sa Ebanghelyo, mao niyang giingon, "These people honors me with their lips, but their hearts are far from me." Kinumdum lang ko sa usa ka awit, "Banal na Aso, Santong Kabayo." Sa una abi nako wala toy sense. Karon nga napari nako, nakita nako akong kaugalingon, sakit man di ay. Mao ni ang first verse. Kasabay ko sa jeep ang isang ale. So tigulang nga babae. Nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento. "Sa babaan lang po," sabi ng tsuper, "kasi may manghuhuli." Kabalo mo sa reaction sa ale? Mura pa rin ng mura ang ale. Gibalikas niya ang driver anyat gikan sa gapiyong gaampo. Mga igsuon, kita kaha, gaampo ta, gasimba ta, ang uban talagsara, ang uban pirmi gyud. Ang pangutana, nagmatch ba ang atong pagampo ug pagsimba sa atong batasan? Sa atong binuhatan? Kay basin maingnan pud ta sama sa kanta, "Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako, hi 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 hi."